Tungod sa kainit sa panahon, pagpangrasyon og tubig sa Bukirang Barangay nga magkaproblema sa tubig gipangandaman sa Talisay City Government. Anang live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan, aduna na gyoy na dawat nga mga request ang Talisay City Fire Station sa gikan sa mga bukirang barangay labi na sa barangay Maghaway nga magparasyon og tubig. Sama na lang gikan sa mga pribadong individual o sa usa ka eskwelahan. Kining mga fire truck sa Talisay City Hall kanunay andam dili lang sa pagresponde sa sunog, kundi apil ang pagtabang og rasyon sa tubig. Apan suma ni Talisay City Fire Marshal Attorney Alvin Torreon nga ipaagi ang request sa barangay aron mausa ang paghatod sa kinahanglan og rasyon sa tubig. Sa pagkakaroon ay may na dawat nga mga request pero gikan sa mga kanang private individual so amo lang giingnan nga kung pwede magtigom sila mo request sila as barangay through LGU. Pag ma-okay ang LGU, hatod tayo. Dili lang makayang mahatod sila lang, kita ang mo supply og tubig. Mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga sa niaging buwan pa lang usa na kini sa ilang giplanuhang himuon. Maong dungaga nila ang water tanker sa LGU. Last month, nag-meeting namin sa disaster ni Ana, nag-meeting namin sa Muang Senro on what are the necessary steps that we have to do as far as kaning kainit is concerned. First of all, as water is needed, labi na ka ng panglimpyo, panghugas, pangligo. We've been in contact with our barangay captains that they can tell us if there is no water in certain situations, kaya may mga drum dili gatong water tanker na makaadto sa mga respective barangays. Samtang tungod ding grabing kainit sa panahon, nakip sa kalihukan sa mga bumbero ang fire truck visibility ug ang pagpahinumdum sa katawhan nga gidili gyud ang pagdaob kay usa sa mao'y hinungdan sa pag-ulbo sa sunog. Gipahinumdum masab nila ang pagpaong sa matag karunog unya sa mga appliances. Sama na lang sa electric fan kay ug mag-overheat mo resulta kini sa pagkasunog. Tungod sa kainit sa kaning sa panahon, mauga ang atong mga grass. So gamay na lang kuwang, gamay na lang nga spark nga gikinahanglanan na niya so musiga na siya. So ato lang sigurong sundon ang balaod like kanang anti-burning bawal ta magdaob-daob regardless kung unsa ka gabay bisag moingon patag naratas ato bawal naman gina siya. Actually duha na ka balaod siguro na pay Anti-Clean Air Act. So pwede kita makasuhan na niya. So that is one way nga malikayan na nato nga ng mga grass fires nga. Ang Talisay City nitala og napo kasunog sa unang 3 ka buwan ning tuiga. Dinunom niini nakamugna og minimal damage og wahingpit na kasunog og panimay. Aduna usab unom ang grass fire, usa ang rubbish fire ug 14 ka post fire. Lan subsubusabang monitoring sa Talisay City Fire Station sa ilahang kapin sa napo ka mga fire hydrants kung functional pa ba o makahatag pa ba og tubig. Kini aron dili sila malangay sa pagpangitaay og tubig kuno galing nagkinahanglan og dugang supply sa tubig kuno galing aduna sila respondihan nga alarma sa sunog. Lan, Salamat, Femari Dumabok.